was yan na tadaw ko nom sa pinay ko ngabi. One kayso. Isop lagu diti. Iti sikoy mga kanan day the shopping mall lipungan na Future Park Rangsit. Kiba daw gana da mga kanan day diti. Minikons kira iti to kiba daw yung mo na guy nakakalpo ako po nako takad muhi mantad may shop security to kiba ako na to bangon nakanos ka siwatan tare di baino do magigium do pangungunday do ginabo magigium do dumuom do kumazon do takanon iso no po unday dating nga itipungan nandun 9 sabu ka 9 sabu inombo do manaw-panaw itim yaga do mi piaga di kaulalaho do engine tutut kamay di ang kayo kasong uhogo daw omula hogoti Future Park Mall no po niting shopping mall di Tagazo kiba himo tingkat na kuda nung tumuhod ko man taday sa bakay nung gono pamikot ko day Don Muang Airport nga habi kuang dudumong padminit naman ta do Don Muang Airport iti kada hiwa di zuni ko day Future Park o gumuwa pangakanan o mitiana po 9 sabu diting nga omulah iti kada katigabo sabo kanak kada katigabo so ko sangko na iti iso na pa iti agariti nga si Zambat iso iti iso susuk si Zambat na po kamazon nga habikwang no salinggit dong duho nga podsin paing ka tu bat na pa nga salinggit 7 bat 7 bat na pa nga salinggit tadi no si Zambat na po didiho nga salinggit dong duho nga podsin da iso iho paing susuk diho tiga diti iso susuk diti salinggit duwang padsin lah adi PIT na goti iti iba no onom susuk suway bagiti diti iti nga isoy ngati iba no mangkok daw kaning nga isoy hogo 9 bat kiba no soup daw obizaw na mga masuso mantamos kiba bagudo sokon daw diho yeah sabot look at my wife. Wow. She love it so much. Nah, tabi nay. Yang kada engine tutut kani tabi nay. Panaw ano pa nga no bizaw do no. Because of I can eat veggie. Anangan so dayti to soup gumo kinutuan. Anangan ko mga kan kanes kadi kibar sada kiba do tongipun. Kiba nga biditiari titiati. Yun na pang akon kami, yun na pang seaweed ba yun? Tapwa. Kamuzon na seaweed. Kaya nga bina. Yun na pang seaweed. Yun, seaweed kamay din. Kinatuan. Aw niyong tabon na ito ginumo. Kinatuan. Sa ringgit do dugo nga podsin na po. Mari. Makan tako. Adi mula di. Tapi kuang na do padahal malingit lah. Nah. Panaw kanito binay. Yan kada engine tutut. Sutung. Yan ako. Yun na pong tonsi do bugok o mi tontahu do puyu kamay di. Nah. Gimana tonsi bugok, gimana tonsi sapi. Ano yan? Tabi na yung ngabi. So, ringgit daw duwang padsin lah. 9 baht. 9 baht, o kon ko 10 baht. 9 baht.
pang angkam na manok, kuhit na manok. Oswang ano dito, soup daw ni kot pinoto. Ka, iba ada soup daw na nabi ko naman nakan ya. Iupon no di bago hiyo to kay tabi nang nabi. Soup na pa daw nga omis-omis. Suko po gula takudi o sintakudi. Nay kono sukup hiyo. Angam no kasudong. Bah, kada ko hibay dia zu mikot day punganan do Future Park Shopping Mall min ground floor tay ko day sibo na pagod nga day tineti ti omula ti day kanyang nabi. Kakano kapayan ko tako di taraw bay na mangungunday so bebe nga bito ko blakat to sima da tama day surga sabab ng grasya di Tuhan to ko Jesus Christus si mi tutuhungan sub do Spiritu Santo do to bito amyang paiso bebe do nga bi kotabian do tadaw konom duho nga ibudo mo na mapat minggu ka duho ba iti aw pa dinihan sang yan kay gumihi dan masority to Tengizon jo hamin tibanon iti. Lut ja hamin tibanon kusay kudu kong luang awya sodom tariti om kiba podo pipio to kubangon nagay. Sumambayang bagu suab kiba tugun mikot kudamin di tibanon ku pemuzon do pre meeting tadi om dati izin ko ito manapan na. Koto huwadan.